Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Paggamita sa kuna na imong credit card, promise, bayaran lagi ti ka. Karon ra bitaw ni. Sige na. Si Danny kining nanawag. Samo ka. Wait lang, kuya. Tubagon na ako. Bebe, bebe. Ako na. Kuya, Hello. Brad, kung kinsa ka man, ayaw na pagpanawag sa kong igsoon, be. Bisan ka sa. Bye. kuya, what did you do? Gibalibaran ako na nawag nimo. Kisa ba tutawa na, ha? Mura magkagnaon sa diha. Para lalaki rang nanawag. Barkada to nimo? Classmate? O unsa? Ay, kung igno nabayot na ka. Kaya wala bagi ko sukan makakita nimo nga nakauyab ka. Shit, kuya. Baba, James. Babae si Danny, kuya. Babae. Ay, oops. Babae di ay? Oh my goodness. My fault. Ngano ba sang Dani masadang iyang pangan? Aw, sa nas ginikanan niya. Naginganlan siya ana. Nabalibara na hinon ako. So, Brad, sige na. Pahawama ko sa imong credit card. Here. Thanks. I know. I can count on you, Brad. Salamat ini, ha. Sige, tara ko. Just watch the limit, ha? Kay may buhok si Daddy. Don't worry. Love you, Brad. You're the best. Tawag ako si Daniela, be. Tingalig, importante yung tuyo. Hinungdan nga nanawag siya. Bahala ka. Ingon kang nakatubag na ko ganina nga. Dili na ko patawgon ni mo bisan kanusa. Bahala ka diha. Oh. Pero kadiyot lang. Miingon siya nga dili na ko patawgon siyang igsuon bisan kanusa. Og uy laing igsuon si James kawas ni Oliver. Oh. Kun mao, si Oliver tong mitubag kanina? Hello, James? Hey, sorry nga. Si Oliver ba tong nitubag na ko ganina? Yes, sorry. Siya, yang... Nakaduwag ako siyang voice online! Shit! Kanindot siyang tingog, oy! Nawa makadiyot ang akong kagool! Unsa? Nanawag ko ni mo ganina kaya I was so down. I needed your comfort. Pero, sobra pa sa comfort ang akong gibati karon nga nakadungog ko siyang tingog. Oh, I'm so happy na. James, dili ko makatuog ini magkuna-unas kanina siyang tingog. O baka, magdamgo ko ba niya? Shit lang yun. Unsa ba'y buti mong isulti yung tanak ko ganina? May nahitabo na ba sa diha sa inyo? No worries, I'm okay na. Okay na ko nga nakabati sa tingog sa imong igsuon. Okay na ka? Kung mao. Bye na. Okay naman di ka. Nakadungog na sa tingog ni Kuya Oliver. Murang kabuang sa kalipay. Noon ta, matod niya nga. Nagkinahanglan siya sa akong comfort. Kaya nag-call siya. Kanusap ako ni mo makita. Danny. Wait. Gi-offan ko ni James sa cellphone? Oh. Hala. Gi-offan gid ko. Wa pa gani ko kung isulti niya. Bantay lang gid ka na ako. Tawagan kanina ako usapi. What now, Danny?
Nga gi-off man ni mo diretso ha? Wa pa gani ko magbay? Sorry. Ingon man kang okay na ka. So, may but pa kang isulti? Wa. Pero pangutana, naa. Unsa man ka na? Hain ka? Sa akong room. Why? Ah, okay. Si Oliver? Wa din karon sa mansion. As usual, bila ka uban sa mga barkada. Ng chicks hunting. And most probably, dili sa tumauli karon. Kaya may lain na sa nga babae nga kauban karong gabi una sa usa ka motel. Wait, nasuko ka? Wa. Gisultihan na nanti ka sa gibuhat karon sa akong igsuon. Nga imong gikabuangan og maayo. Grabe ka ha. Judgmental na kay kanako ha. Buang yun. Di pwede ka in love lang yun ang imong best friend? Ug sa sayop nga tao ka na in love, Daniela. Hoy! Harsh kay kasi mong magawang ha. Kung chicks boy, sayop na dayon kung siyang akong ka-in-love-ban? Dili kay chicks boy lang si Kuya Oliver, Daniela. Fuckboy na siya. Nakabati ka? Fuckboy. Oh. Hello? Danny? Hello? Napakariya? Sorry ako na. Natas-ante ka sa akong tingog. I'm sorry, babe. Awa na ko tiyo Daniela, Naapa ko. nasuko ka na ako. Wa man. Nahilo man ka ganina, God. Nagwonder lang ko sa imong gisulti. Ingon ka nga fuckboy si Oliver? Yes, babe. James. Asa nga bar magtambayan si kuya nimo? Pwedeng muli niya ako? Unsa? Jesus, Daniela. Naibawa ka ba sa imong gipanulti? I knew it. Mao ni mamahimo ni mong reaction. For sure, puwa na kayo karon ang imong naong. Bisa man kag kamistiso tan-aon. It's not a good joke. I know. Pero, gabawa ako sa kong pag-uoy-oy. Hearing you sound so stressed, nalingaw ko na ko. Thank you, James. So, dili tinuod ang imong giingon nga ganahan kang mulinya sa mga babae nga gikama na ni Kuya Oliver? Could I chance? Why not? Shit, Daniela. Ba sa nimo, ha? Masakit ko sa kasing-kasing og sayo nimo. Ayo, uy. Mag-cardiologist pa baya ka? Anya, masakit kas kasing-kasing? Sige na. Change topic na ta. Ayaw na. May namdo na sa ko sa mong hisgutan ni Daddy kanina. Okay na. Dili na to hisgutan karon. Samtang na-happy pa ko sa pagkadaong nakastingog ni Kuya nimo. May mong anaon ta ka? Ayaw na lagi. Thank you, James, sa oras. Good night. Good night, babe. I love you. I wish I could say it to you. Nga dili, mapiktaran ang atong panangigala. Gusto ko nga, ako ang imong higmaon, Daniela. Ug dili ang ako igsuon nga si Oliver. Tinood, gilamian ka? Of course. Thank you. Dad, ato na ko. Good morning, anak. Dali, join us. Magdungan tas pagpamahaw. Okay ra, Dad. Sa school na ko. Tas kapag oras, dili ka pamilit kung mukaon ka man uban mo. Ni tita ni mo, Carmen. Please, anak. Good morning, Danny. Dali na, mga una ta. Tilawi ang akong giluto nga fried rice. Akong gidaghan og ahos unya. Butter ang akong gigamit sa pag-toast aron nga masumot. Tilawi. Butangan ako og gamay ang imong plato, ha? Ayaw na. Ako na. Ako na lang. Igo na ba ka na, ha?
Dili na ko daghanon kay magubaon niya ang imong figure. Importante na sa usa ka babae ang porma sa lawas. Dili ba, honey? Yes. See? Mao man gani nga amping kay ko sa kong lawas. Bisan pa maning akong pangidaron. Muangkon man o sa dili si daddy ni mo, pero nagkasiguro ko nga usa ni sa una niyang nagustuhan ako. Oh. Ang akong lawas. Diin mo nagkaila. Dito sa... So, gathering. A business gathering. Usa-usab ka negosyante si Carmen. Dili ba, Carmen? Yes. Yes. She's into export. An? Okay ra ka? Tubig. Here. Thank you. So, exporter sa di ay ka. Dili pa nga exporter man sa to si mommy, daddy? Hinungdan nga nagkaila sa mo sa usa ka gathering? So, unsay mo mga products ng Carmen? Aha. Products? Next question, please. Unsa? Ngano? Lisod ba dito bago na akong pangutana ng Carmen? Ngano dili ka man makatubag? Not unless namakak mo na ako. Danny. Namakak ba mo na ako? Daddy? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!